The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sa iyo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, og milingkod siya og nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseyo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw. Ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo. Kining babayhana, nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moses, nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya, misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa ug nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarug gihapon dito. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, haay naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kun mao kana, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Niyan ang sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa
technical side, Dani Luod og Expedito Ilumba. Okay? Ang atong pizza karon, pizza 8 sa bulan sa Enero tuig 2017. Okay, niining laing hugna karon sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Ang ubos ninyong igsuon mo hisgot pag-una sa top tune kayo nga issue ron sa atong nasod nga Pilipinas, kining mahitungod sa death penalty. Kaya ato sang iawahi itong pagpanubag no, sa mga issue nga kinahanglan po natong tubagonon, no? Nga gitugpo, no? Gikan po sa ato mga igsuong na himuwag, no? Mga dili Katoliko. Naon sa nato ning top tune kay nga issue mahitungod sa death penalty, gani nakasalmo ta diri sa tulumanon gyud sa istasyon, no? Tulumanon sa atong manager, no? Straight to the point nga naghisgot ni ining death penalty. Okay. Mao man gani nga atong gibasa, no? Ang mga tudlings Biblia diin usa sa gibasihan sa atong simbahan, no? Mga kaparian kung ano nga aduna gay panahon nga atong supakan kanang death penalty, no? Dili man ta mo ingon nga sa Biblia walay death penalty na agyapon, no? Ato manggaling gibasa nga naghimo sila ni ana bisan, no? Panahon sa daang kasabutan, no? Pero atong mahinumduman sa Ecclesiastes Kapitulo 3, dunay panahon ang tanang mga butang. Lakip na ng pagpatay. Kung dunay panahon sa pagkatulog, pagtrabaho, o unsa pa na diha, no? Doon na po ay panahon sa pagpatay. Pero kining pagpatay, kinahanglan ipasubay nato sa kabubuton sa Dios. Dili kabubuton sa tao. Nga naman. Kaya kita mga tao, wala gyud tay katungod, wala gyud tay gahom sa pagpatay tungod kay ang tag-iya sa kinabuhi maura gyud may gahom sa paghimo na ini. Bisan sa lagda sumayang pangisip, no, sa lohika, syempre ang adunay katungod mukuha sa usa ka kinabuhi. Syempre ang tag-iya ra pod na ini. Nya kita mga tao, kita bagoy tag-iyas kinabuhi. Dili. Dios mo'y tag-iyas kinabuhi, mao na nga siya mo'y magbuot anang pagpatay. Mao na nga kinahanglan ato gyong ipasubay kanang death penalty kung naamang ganing, kung makatarunganon manggaling na, atong ipasubay na sa kabubuton sa Dios. Mao man ganing diha sa napulo kasugo. Napulo kasugo. Nganong usa sa balao diha sa Dios nato, no? Moral law manggali gyud na, no? Nganong usa man gyud na sa iyang moral law o divine law. Thou shall not kill. Ayaw pagpatay. So ay malibog to, no? Libog kita kayo. Nga naman. Thou shall not kill. Pero ba, hostilan, daang testamento pa na niya gipadayag, no? Sa panahon nila ni Moses, Jewish religion. Niyadto pa na niya gipadayag ng mandua, sugua. Pero diha po daang tugon pagka makalisang patay diha. Okay. Bisan sila ni David, no? Ang Diyos pag yun nagpili niya, no? Nga mahimong hari. Yan nga nung sige man to sila pamatay lagi. Di ba? Gihulagway man na. Okay. Gihulagway. Diha sa panahon ni David. Nga ang ilang mga kontra ilag yung pamatayon. Hinoon, dili kay ko maka-objectively nga explain ana, no, kay malimot pa ko nagbasa ko og kanang guide sa kanang Catholic Bible Study. Pero di pa kay ko ka-memorize og specific part sa Biblia unsay kanang allegorical, unsay gi pasumbingay, unsay historical gyud. Kay kining Biblia god nabahin ni sa nagkadaiyang sistema sa pagsabot na ay pinasumbingay o na ay pagtulunan nga ipaagi o kanang maulagi na pasumbingay o allegory o pero napoy historical gyud o napoy litra por litra gyud. Pero dili tanan litra por litra. Na ay istorya nga makaingon kaon sa man ni. Nahitabo ba gyud ni historically pero kuan di ay kanang legend ra.
pero naay mensahe ba? Kanang gama-gama ra fiction, dili po siya batawag og fiction. Gama ra siya nga istorya pero naa siya mensahe nga espiritual. Muna malimot pa ko unsa gyoy particular nga history gyud o kanang legend nga naay mensahe or kanang litra por litra gyud natong sabton. Na dili pa ko ka memorize ana pero ako lang pasabot ninyo nga don't interpret the Bible nga ang tanan litra por litra gyud or historical gyud kay malibog dana. Kay naara ba gyud mga istoryas Biblia nga di gyud kinahanglan nato sabton literal or historical. Kay mawala tas passing ana. Muna sige lang kay sige pa man tagtuon. Sige pa tagtuon. Way undang niya tong pagtuon. Ma-memorize raw niya nato na mo objectively ko mo discuss ninyo ana mga butanga. Pero igo na nga mugiya na nato pahinumdom nga dili tanang mga pasahes Biblia sabton literal o historical. Kay na ay mga legend ana. O na ay mga gama-gama nga istorya ang purpose to make a point nga na ay mensahe nga espiritual nga kinahanglan i-impart nato sa atong kinabuhi nga Kristo kanon. Okay. Now, sa daang kasabutan gihulagway sa teolohiya, no? Sa atong pagtuo nga ang Dios mosilot gayod. O mupakanaog gyud pod og kanang death penalty. Gani bisan sa bag-ong kasabutan gi padayag man yun na niya. Nga gipinaagi sa mga magsusulat, no, mga apostol, na usas na kasuwat nga awahing natawag sa pagka-apostol si Pablo. Man yun ang giklaro diha, no, sa kung wa ko malimot Roma 6:23. Ingon siya nga the wages of sin is death. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Naamgali na. Litra por litra pa manggaling na naamgay na yung death penalty diya is Biblia. Nya nga no, kamong simbahan supak-supak mo ng death penalty nga kaugalingon ninyong Biblia naamgaling na. Pero maghinay ta, no? Kay ato sang susiho no unsa nang death penalty sa Dios. Kay dili biya parehas ng death penalty sa Dios o death penalty sa tao. Layo kay na. Di ba? Unas Biblia, no? Nga ang huna-huna sa tao dili pareha sa huna-huna sa Dios. Nagpasabot nga kanang death penalty sa tao ug death penalty sa Dios dili parehas. Kanang Roma 6:23 spiritual death na. Dili na siya physical death. Kay mahimo man nga bisag buhi pa ka, imbuhi imong lawas. Maglihok pa ka, pero isipon na kang patay na ka sa espiritu. So may example na. Okay. 1 Timoteo 5:6 katong byuda ba to nga musa ka mapatuyangon sa sala, naglunang sa sala, gitawag na siya patay. Patay na kuno siya sa espiritu bisan buhi pa siya sa lawas. Di ba? Mo nang ayun na tog sabot ng Biblia, no? Kay naamang yung mga debate diha nga mo challenge ba sa authority sa pagpanudlo sa simbahan nga naman mong simbahan supak-supak mo anang death penalty nga sa Biblia klaro man na wages of sin is death. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Anong supak-supak mo ana? Moingon ang simbahan. Teka, unsa may gisupakan sa simbahan nga death penalty? God's will o human will? O tawhanon nga pagbuot? Tawhanon nga pagbuot ang gisupakan sa simbahan nga death penalty. Labi na kay iyang nakita nga ang atong justice system medyo weak yung kayo. Weak yung kayo. And then dili ta ka sigurado sa mga kana bang nasintensyahan og death penalty nga target jud, objective jud. Kay naamang goy mga speculation lang, mingon ta nga sad-an gito siya, kriminal gito siya, pero naman ay mga kaso na niadto. Dili lang diri sa Pilipinas nga naay na sintensyaan og kamatayon, napatay gyud. Pero gi abrihag balik bagi ang kaso ba, gi ayog yung tuon. Later on na discovery nga di man day tinuod. Nyawa na, patay na.
But pasabot, usam na sa hinungdan yun nga, ngano ang simbahan ron, gidefer ng death penalty sa tao. Kay nakita manggod nga ang tawhanon nga hukmanan o kanang eskrutiniya o kanang pag-imbestigar gani, fallible, masalaypon. Bisan man gani atong presidente na amang gay panahon nga ni-admit siya nga nasipyat siya. Katong pag-pinpoint, no? Kinsa tong mga drug involved nga na sa atong gobyerno. Okay. Ngayon magkagpasaylo atong presidente ato. Kasabuta, kay tao raman siya. Huwag mo na yung sa sinungdan nga no atong simbahan dili makasalig sa justice system, no? Sa kanabang tawhanon nga hukmanan o pag-imbestigar. Pero dili kay kana ra hinungdan. Ang labing bugat gyud nga hinungdan nga no ang simbahan gidefer ng death penalty kay gipapasa Dios na. Nga maingon ang simbahan nga Ginoo, dili na lang may mo mangunay anang death penalty, ikaw na lang sa adlaw sa paghukom. Ikaw na lang mangunay, dili na lang kami kay masipyat man mi. Pero ang pinakadakong bugat yun nga gibasihan sa simbahan pag defer anang death penalty, kanang balaod sa gugma nga galambo diri sa bag-ong kasabutan. Sa daang kasabutan god gihulagway ng ang Diyos, musilot yun, kaya ang Diyos good hustisya. Bisan gugma ang Diyos, pero ipakita sab niya nga naagyo'y hustisya. Kaya dili man ko na ito mahuna-huna po sa lagda sa maing pangisip nga, ang Diyos nga gugma o niya walay hustisya. Di ba? Basta gugma gali na, at the same time, naagyo na justice. Mauna nga mo, pagkanaog yun ang Diyos ihapog silot o death penalty. Pero kanus ana, adili ta kabuot ana kitang tao. Di ba? O bitaw nga, sa daang kasabutan, mahistorikal man na o kanang gama-gama ra nga istorya nganong naipatay diha para sa tong panahon ni David, no? Kay gihulagway sa Dios diha nga ang Dios mosilot gyud. Nga iyang gamiton kita rapod. Dili pod sa tanang higayon nga kita kay sa daang kasabutan ang Dios musilot dayog death penalty, ipaagir po niyang tao, no? Whether historical man na o gama ra nga istorya, pero ingingon na gyud pagulagway sa Dios nga musilot gyud siya. Pero dili nato sangat pa isalig sa atong mga kamot lang nga kita mo'y magbuot. Di ba? Ngano man nga sa Old Testament gihulagway man ang patay, tungod kay igo lang gipakita, no, sa atong Dios nga musilot gyud siya. Musilot gyud siya. Pero ngano man diri sa Juan 8 nga atong gibasa, niingon man si Kristo ngadto sa babae nga silutan na untag death penalty kay nahimo man ang balaod nila ni atos mga Hudiyo ng death penalty. Lapas lang ka sa adlaw ng igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Para sa aning nahitabo ni Magdalena? Batuon na unta nila hangtod mamatay. Pero nga nung supak si Kristo. Diba? Silutan na unta sa death penalty. Saya magkaingon ta, magsusupak mas siguro ni Kristo sa balaot. Okay. Pero si Jesus Christ more than the law. More than the law. Okay. Na maklaro ng gahom niya to bind and loose. Kanang pagdili sa pagtugot. Si Kristo adunay gahom sa paghimog balaod, paglugak sa balaod. Moingon si Kristo, undangan na to ning balaora, di ta ka buot ana. Okay. Kay Diyos good siya. Di ba? Muna nga, ay mong ka tinga, ay mong kalibog, nga nung ang mga pare na moingog, dili na, undangan na to ng death penalty. No? Kaya na hinungdan, no? Ang pinakabugat yun nga hinungdan nga nung gidefer ng death penalty sa atong simbahan, tungod kay iyang gi-analyze pag-ayo nga kinahanglan yun. Nga naman kay ang Dios iyang gihinay-hinay pagpadayag ng unsa gyud siya o unsa gyud ang iyang wisdom. O unsa na iyang balaod. Nga naman yung kung gihinay-hinay, tanawa ra gud. Dritso baguna nga sa daang kasabutan nga naman nga ang gingharian sa Diyos para ramas mga Hudiyo. Anong wa may apil ang mga hintil? Tanawa ra gud na. Siya may ingon ta nga nung po ka Ginoo sa daang kasabutan, bayas man po ka.
gihimo nimo mga tao nya ang gingharian nimo para ras mga Hudiyo way lapot mga Hentil. Binuang mo na imong pagbuot. Sa imo bagulpol ta na no? Pero ayaw pagbuot sa Dios og unsaon niya iyang plano. Di kita kabuot sa plano sa Dios. Iyang gihinay-hinay pagpadayag ang iyang mensahe. Ang kamatuoran. Naabot na ba si Kristo sa daang kasabutan? Wala man. Di ba ang fulfillment sa balaod si Jesus Christ? Di ba? Ang mga balaod mahimong makita day natos daang kasabutan, pero ang tibuok balaod sa Dios sa gugma mahibaw nato pag-abot na ni Kristo. Muna sa daang kasabutan gihulagway sa Dios nga musilot gid siya. Musilot gid siya. Unya ang iyang gamiton sa pagsilot mahimong siya gyud mismo mangunay or mugamit siya tao. Okay. Pananglit katong iyang katawhan sa yuta gitagaag authority sa pagpamatay. Itong panahon nila ni David ba? Pero God's will, ha? Kung God's will, okay. Pero kung dili gani God's will, but pasabot kung tao gali magbuot anang death penalty, undangan na to na. Klaro man ang balaod, thou shall not kill. Basta pagbuot gani sa tao, thou shall not kill. Pero kung pagbuot sa Dios, okay ra nang kill. Mo na atong logic diha, lohika. Basta pagbuot sa Dios, okay ra nang kill. Okay ra nang patay. Basta pagbuot sa Dios. Pero kung pagbuot gani sa tao, adili na, thou shall not kill. Di ba? Kuha ninyong logic, wisdom sa simbahang Katoliko. Mao na. So, ang pinakabugat yun nga hinungdan tungod kay giusob manggod ni Kristo ang formula diri sa bag-ong kasabutan. Sa daang kasabutan nga nung patay ang paghulagway kay ang ilang formula is an eye for an eye. Ngipon sa ngipon, buot pasabot bunon kag bato, balusan po nimog bato. Kaya pag-abot diri sa bag-ong kasabutan, lahi man ang formulang gitudlo ni Kristo. Ang iyang gitudlo, mabuhatan man natog formula nga kung bunon di ay kag bato, dili bato mo imong ibalos pahan, gugma, kaayo. Gihulagway diri sa bag-ong kasabutan sa formula nga gipasabot ni Kristo nga kaayo maoy isukli dili ka ng judgment diretso. Kada laging judgment, ingon si Pablo atong ipapasa Dios na nasa Roma 12. Pero napoy teksto diri sa Biblia gikutlo mangalitong akong higalang Iglesia ni Kristo sa katong among diskusyon, debate na mas plaza. Kay ni kuan man siya, ni uyon man siya ng death penalty nato ron. Kay si Pablo kuno naghisgot pod nga kung mao na patya ko ninyo mao ba to na unsa go toy kanang pagka nalimot lang ko sa litra por litra gyud nga words ni Saint Paul nga gigamit atong pro death penalty nga niingon si Paul nga okay ra nang pagpatay. Mapatya ko ninyo kung nakabuhat kog dili mao. Murag mao na ang tot ba. Pero kung exegetically atong sabton, ang pangutana katong giingon ni Pablo official or hiniusa ba to nga kanang panudlo sa simbahan. Iya tong statement pagpahimug-at ba nga but pasabot dili kita magbuhat og daotan. Ingon siya nga iya lang gipasabot nga kung ako manggali nga nagkahimo kog daotan patya ko ninyo. Pero dili na doctrinal. Hindi siya doctrinal. Iya tong way of expressing humility, expressing the truth. Pero dili na doktrina, nagtudlo bagos Kristo diri ana. Pero napoy pag mga teksto diri sa Biblia nga daw ingon ana pod yang statement nga kadtong musupak sa kung pagmando dad adre og pamatya. Kaya ako magpatakha tag sabot mo literal na to na wala okay ang Dios patay ta karon. Okay, sa ako laging ingon ninyo nga kung kabubuton sa Dios okay. Pero unsa man nato pagsiguro nga kanang atong death penalty ron God's will. Kinahanglan mangutana man gyud ta simbahan. Kay ang tingog sa simbahan diri syuta mo may tingog sa Dios. Dili man bisan kinsa taon mo'y magpataka rag buot-buot oy.
Mo bitaw nagtukod si Kristo og simbahan kay ang Dios ipaagi niya ang pagmando sa iyang simbahan. Di ta magbutbutog ato. What's the use? Unsa may hinungdan ngano si Kristo nagtukod og iglesia o simbahan? Kay ang pagmando gud niya sa kalibutan, doon na gyud na siya kanang gitawag na tog structure. Dili kay bisan kinsa mo'y mahimong supremo, mahimong hari o presidente or kanang labaw. Now, lahi ng mga leader sa tawhanon nga gitugot sa Ginoo, kanang pangagamahan ng tawhanon nga ipatahod pod Roma 13:1-7. Pero ang gingharian sa Dios, naapod siya gingharian. Unya iya po ng tukuron diri siyuta, na mga panahon ana katud ang gingharian ni David. Gingharian man to sa Dios nga gidumala og mga tao, nya kay tao man so posibleng masipyat. Sipyat gani si David. Dios may nagpili niya. Sa may sipyat ni David nga dako, katong iyang gialaw ang iyang pagkatawhanon nga mo'y gipaaliot niya. Gialaw niya iyang pagkatawhanon, naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Uraya. Ano siya iyang gibuhat? Marukoy kay itong gibuhat ni David. Iyang gipauna sa gira, kato si Urias, para mamatay, para maangko niya ang asawa. 5 ka pagkamarukoy, anak. No? Nahitabo gito. Namatay gud taon to si Urias. Mutoy dakong sala ni David niya kinsa may gapili ni David. Diyos. Na, di ba? Sipyat si David. Kasa. Pwede man gyud natug tawgon ang adulteryo. No? Okay. Imong nangilog kag asawang nila imo. Okay. Di ba kung bot na hunaon death penalty pud unta to, no? Okay. Si David, pero wala man gyud siya death penalty. Pasaylo manggaling gihapon to siya. Dako ang pod ang iyang pagpangayog pasaylo. Giingnan siya ni Nathan, yang iya galing sa gipaagi niya ni Nathan. Okay. Nagkasala siya ni angkon siya then giingnan siya ni Nathan. Okay, gipasaylo na ka sa Dios kay hugot man kang naligot-got o ingon bag hinulsol. Gipasaylo ka pero naay penitensya. Ang penitensya niya nga gihatag mamatay ang anak. Musa po na sa kanabang hinungdan ngano ka kanagaling pare mo pasaylo dias kumpisalan naay penitensya pero dili na penitensya na to sa una bugat pero penitensya ron simple ra man kayo iguro ta pa pangajion, di ba? Di ba? Ini gumantog pangumbisal pare ingno na tas pare nga pagampo og 5 ka amahan namo og pulo ba kamagimaya ka Maria. Nya usay sabton pag sayo pon pa yung nagsabot sa mga dili Katoliko. Amahan namo Dios. Pero maghimaya ka Maria, Santa Maria, adili na Dios. Nya usahay daghan pa atong litukon sa atong pagampo ni Santa Maria. Di ba? Nya gamay ra nang paglitok nato sa Dios. Di ba? Mo na ilang kompyuton din nila sa mga dili Katoliko na tanawa mas labaw pas Maria kay daghan mang maghimaya ka Maria kay sa amahan namo. Sa may tubag Katoliko ana, simple raman. Kanang atong pagampo ni Maria paingon po na si Dios. Dios po'y sangkuan ana. Wa man ta maingon ni Maria nga, Maria, Dios man kana mo. Pagawa sa imong gahom. Kana gikumpitinsyaan ni Maria si ang Dios. Pero unsa may atong sangpito ni Santa Maria? Maria, iampo mo kami. Pray for us. Wa man ta maingon nga si Maria mo Dios nga atong gipangayuan gyud. Gihangyo lang nato si Santa Maria nga moampo siya sa Dios. So sangko gihapon sa Dios. So dili ta nga ikumpetensya nato si Santa Maria sa Dios. Nga naman kay kung gikumpetensya nato si Santa Maria sa Dios, di unsa nganong maingon man ta nga Mama Mary pray for us. Kung atong gikumpetensya si Maria, si Santa Maria sa Dios. Ang atong pag-ampo ni Santa Maria, igura po ta nagpatabang niya ampo. Paras ba ang mga born again ba nga patabang silang pastor pagpa-pray over? Pastor, i-pray over mi be? Tabangi mi og ampo kay naaman sa Biblia ang pag-ampo sa taong balaan na kung kahimuan
Mas balaan yung ka kay pastor ko ka. Oh, pag-ampo para namo. Oh, mag-ampo ang pastor din sa Ginoo. Oh, pero ni pataliwala ang pastor. Oh, ingon na pod. Ato rang gipangayo ang pagpataliwala ni Santa Maria pinagi sa iyang very effective prayer. Napamatud-an man na nga effective ng kung si Santa Maria na yung mangayo siyang anak. Ito ding sa kasalskana. Dili pa panahon pag milagro ni Kristo, pero nga nung nagmilagro man siya, pag istorya sa iyang inahan, lisod balibaran inahan, oy. Lisod balibaran inahan. Okay. So, mauna nga, ang Katoliko, magpalaban yan ni Mama Mary, nga naman, kay lisod balibaran ang inahan sa anak. Kamu manggani mga play mo trabaho sa mayor, mahita manggali mo tigpataliwala ninyo. Kay maula mo dito sa mayor, kay basig, di mo tagaag trabaho, kay di mo suod. Kaya mangita mo atong suod sa mayor, kay dili kabalibad tong mayor sa katong suod niya. Di ba? Inomdom ko, gisgutan mo po ni sa atong higalan na itong pastor sa Baptist. Nakalimot ko kung saan lawa to, yan po na yung singitan. Pero, mo nang tinood, si Moses, kapila ni pataliwala diya sa mga Israelitas. Ito din sa Numeros 21:4-9, nga, gipamaak og mga bitin ng mga Israelitas. Ang gipamaak og bitin ng mga Israelitas tungod sa ilang kagahig ulo sa ilang pagtuo. Kay taliwala sa milagrong ipakita sa Ginoo, sige lang gyapog bagulbol ba? Sige lang gyapog bagulbol. Oh, nagpakita sa ilang pagkakulang gyapon sa pagtuo, taliwala sa mga milagrong ipakita sa Dios. Sige silang bagulbol. Padadaan bitaw silang bitin. Unya, kuan ra pod. Gahig ulo. Pero, unsa ilang giingon ni Moses, kung atong iparaphrase, lisod magmo hangyo mi o mo diretso mis Ginoo pag pangayo nga undangon ni mga bitin. Kay kung magsige gunig mga bitin god pagpamaak na mo, mahurot yun mig kamatay. Ato lang i-paraphrase para masabtan gyud ninyo ang point pa. Ang mga Israelitas, sama lang nga niingon sila atong mga pulong nila nga, Moses, mauwaw man may mo mag-ampos Ginoo kay mga gahi man mig ulo. Ikaw lay ampo para namo bi. Pag ampo niya nga wag tangon ni mga bitin kay kung magpadayon ni sila pagpamaak na mo mahurot yun mig kamatay. Tanawa gihimo nilang tigpataliwala si Moses. Wa sila mo dritsog ampos Ginoo. Kay maulaw sila man kay magkasasa man sila, bagulbulan man sila, nagpalaban sila ni Moses. Si Moses mo ilang ipaampo sa Dios. Unya unsa may tubag sa Dios? Usay mo ingon pa gyud ko nga kung si Moses supak anang pangayuan siya tabang kay dili maayo ng tao ra po'y pangayo ag tabang. Niingon unta si Moses, naunsa mo, kamo may nakasala, ako mo inyong hasol-hasolon. Kamo mo'y pag-ampo dito sa Ginoo, ayaw ko apil niyo na inyong sala. Kaya kini ako sala, ako po'y manubag, ani. Anong ako may manubag ng inyong, anong ako may mga bugar na inyong sala? Ingon magos Moses, naluoy si Moses sa mga Israelitas. Yang kaubang Israelitas. Nihangyo gisas Ginoo. Ni pataliwala gyud siya. Unya ang Ginoo pod wala pod moingon nga kung doktrina pagtulunan sa Dios parehas pa anang mga dili Katoliko ron nga dili ko maayo nang mopataliwala ng mga santos kanang mangayo tagtabang sa mga santos. Kung ingon ana pa ang doktrina sa Dios, ang reaction pod unta sa Dios atong ni pataliwala si Moses, ingon ana pod unta, Moses, naunsa ka diha? Ano mga bugar man kanila, nga ila man ang sala, sila mo ipaduula rin ako. Sila mo ipapangayuan ako, kay sila mo nakasalang anong ikaw man, nga dili man ikaw may nagbuhat sa ilang sala. Be. Niingon bagod ang Diyos, Gidungog sa Diyos ang pagpataliwala ni Moses. Unsay giingon sa Diyos ni Moses, kung atong iparaphrase ba,
bulak-bulakan na to, di man daotan bulak-bulak, sige may taghatag og bulak sa atong uyab. Hinigugmas kinabuhi. Okay, Okay, kung atong bulak-bulakan, unsay giingon sa Dios ni Moses? Moses, sila manuntay nakasala. Sila untay manubag, dili ikaw may mga bugar. Pero di man ko kabalibad nimo. Paparts man gyud ta. Ay mo katawa ha, ako lang gingon na. Paparts man gyud ta. Di ko kabalibad nimo. Tungod nimo, akong dunggon ang imong gipangayo. Bisag dili na para nimo, para na nila. Okay, bay na, mao ni buhata. Moses, paghimog, estatuha pagyud. Estatuha pagyud. Siya malibog ta, estatuha pagyud iyang gipahimo. Nga, nag-ingon naman siya, ay mo paghimog estatuha, Exodo 20, di ba? Pero ato na lang dito na supak gadili ang Dios paghimog estatwa nga himuong Dios o Dios. Pero dili supak ang Dios nga maghimo tag estatwa nga simbolo lang. Simbolo lang. Okay. Iya man yung pahimo si Moses og estatwa nga simbolo. Di ba? Ina niya si Moses. Moses, bisag ka nang imong gipangayo, di na para nimo, para na sa mga tao nga imong mga igsuon diha nga mo'y nakasala nako. No? Akong dunggo ng imong gipangayo. Ngano man kay paparts man ta, buutan man ka. Mo ni himo Paghimo estatwa sa bitin. Tumbaga, nga tumbaga. Ibutang kini diha sa usa ka tukon. Kinsa tong mututok mutan-aw ani nga napaakag bitin, imbis mamatay tungod sa rabis, rabis bitaw ka na, lala, imbis mamatay, mabuhi hinoon. Ito pa, milagro di ay. Sulay ko no big papaak og bitin, be? Papaak og bitin. Okay, di ba ka matay kung di ka matandukan? Ha? Okay. So, mo nagi-ingon sa Dios, Moses, kanang imong pagpataliwala nila, nga sila manuntay nakasadi, sila untay manubaga na sila untay muduol nako, musangpit nako, magampo nako, pero ikaw may nagampo para nila. Pero dunggon gihapon ka nako, kay paparts man ta. Buutan man ka. Unya kasapot po ko nga gugma na nimo nila. Love, dili supak ginawa ng love nga maayo. Di ba? Mumpo na sa sinungdan ron nga ang simbahan gidiffer ng death penalty kay aron katagaag dakog panahon ng mga kriminal sa prisuhan. Kay kung makatarunganon ng death penalty nato, mas makatarunganon sa balaod sa gugma nga i-differ nato na kay kung patyo nato diretso ng criminal god, so may mahitabo. Wa na siya chance mabag-o. Nya dili ra ba malipay ang Dios anang kamatayon sa makasasala? Diba naanas Biblia? Dako ang kalipay sa Dios nga sa dili pamamatay ang makasasala, mabutan, mabag-o. Ug mo na gihuna-huna sa pag-ayo sa atong simbahan, sa atong Santo Papa. Ngano nga wa gyud na mahadlok ng Santo Papa oy, dito naman ko'y video ana. Daghan kay mga head of states. Sulti yung Santo Papa. Atong i-abolish ning death penalty. Ang uban na makpak, ang uban wala po. Labi na itong mga head of states ba nga na-agreed penalty nila. Di ba? Tanaw na ko ninyo, search mo sa YouTube. Kanang ni pamulong na itong Santo Papa. Pag-ingon niya rito, atong wad-o ng death penalty. Na ay namakpak na po'y wala. Di ba? Nga naman. Siguro, katong namakpak, mauyon sila sa sulti sa Pope. Nya katong makpak siguro dili mo yon. Labi na tong mga murag military dito tanahon nimo, mga general mo tanahon. Okay. So mao na no. Pero pag supak sa simbahan anang death penalty, wala na magpasabot nga wala gyud death penalty. Pero kanang death penalty nga klaro ba? Iya gyud sa Dios. Mo nang niingon si Paul sa Romans 12 nga, vengeance is not ours, it's of God. Iya na sa Dios. No? Ipapa sa Dios. Sigurado ta nga kuan yun, hustisya. Kaya kita nga itong hukmanan resulta, di tang kasigurado
Di tang kasigurado eh. Una nga maingon ta, Ginoo, matay, sige, may kasipyat. Ikaw na lang ani, ayaw na lang may anak. Sigurado pa. Oh. Kuha ninyo ang wisdom sa simbahan. O, balikan na to. Patam, human na to ni Moses. O, mao ni. Moses, bisag, sila mo'y nakasala, niya ikaw may nangabugar, tungod kay paparts man ta, buutan man ka, dunggo na ko ang imong pangayo. Mura bag katubang si Santa Maria ba nga, nihangyo siyang anak nga magmilagrog bino, nga dili pa unta panahon sa pagmilagro ni Jesus Christ, pero nagmilagro yun si Jesus. Di ba? Tungod sa hangyo ni Mama Mary. Niya mo po nilitabo sa panahon ni Moses. Niya, umbot na hunaon, mga sala to sa mga kauban niya. Di sila untay manubag, sila may mag-ampos Ginoo. Dili si Moses. Pero nga nung gipaagi man nilang Moses, kay maulaw lagi sila sa Ginoo. Unya ang Ginoo po, wala mo ingon nga, Moses, pag-undang niya, ilan ang salaw niya, ikaw may manubag. ikaw may paagin lang ni mo. Sila may paampuwa rin ako. Pero wala giminana. Ang doktrina sa Ginoo, klaro gyud nga Katoliko. Nga naman, kay nisugot ang Dios sa pagpataliwala ni Moses. Ingon ang Diyos ni Moses, giribais lang. Kay ang hangyo sa mga tao, wad untong bitin. Para di sila mahurot o kamatay, pamaak sa mga bitin. Giribais lang ang gipangayo nila. Ang gihatag sa Diyos. No? Kaya ang pag-revise ra ba, very kuan, kanang makuan ta, makaingon jud ta, mateng gamahana sa Diyos. Oy. Kaya kung ang gipangayo nila, igo ra man tong wad untong bitin. Murag dili pa kayo kuan ba? Dili pa kayo ta makaingon ba nga maingon ta nga, murag natural lang ba, no? Nga wad untong bitin nga siguro nawala ra iyan, nang nagan siguro og nagdula siguro dito ni adtog laing dapit. Oo. Inana, ang gipakita sa Dios nga milagro lahi ingon jud nga kinsa tong mututok aning estatuas bitin. Dili mamatay, mabuhi bisag napaakag bitin. Tanawa. Dako kay nang milagro. Nahimong simbolo tong estatuas bitin. Wa man ipagtulon ang Katoliko, dili bawal lang estatwa, basta himuon lang simbolo. Dili lang himuong Dios. Kaya ang Dios mismo gapahimog estatwa. Estatuas bitin. Gani mo man gihimong simbol sa mga doktor, di ba? Nawa ng mga doktor, di ba na anay murag pin diha nga na murag tukon diha din na ay bitin? Oh, nga nung ilam nang gihimong simbolo be. Gihimo nila ng simbolo kay mananambal man sila, di ba? Doktor mananambal. Nya katugong larawan sa bitin na nahimo man tong tambal. Nahimo man tong tambal sa mga Israelita sa ilang panahon. Nga naman, sa iyo nang ka patay na unta ka kinapakan kung kagbitin. Na ba'y tandok sa una, bradan? Okay. Oh, patay na unta to sila. Oh, ay anong ingon ng Diyos? Oh, kadtong mututok aning estatwa sa bitin nga akong gipahimo nimo Moses. Imututok lang ani, igura mo tanaw, dili mamatay, mabuhi hinoon. Kaliman gana, kisa may kahimo ana. Mabuhi. Oh, ang unang pagtulunan nga, dili dautan ng pagpataliwala sa mga santos. Kay si Moses di pataliwala man. Ikaduha, dili dautan maghimog ribolto basta simbolo lang. Okay, ang Diyos may gapahimog larawan na to. Oh, larawan sa bitin. Ang Katoliko, abi, magtudlo nga kanang larawan mo na Diyos ha, ng ribolto. Wala. Gawas atong larawan nga buhi nga si Kristo. Diyos gito. Kaya si Kristo larawan man sa Diyos nga dili makita. Okay. Pero kanang ribulto, kanang gabon ba? Kanang gabon na to ba? Larawan, statua, unsa diha. Dili na pwedeng himuong Diyos. Mo na bawal diha sa Exodo 20. Himo kag larawan din, isipon nimo nga Dios mo na bawal para sa atong larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Pero kanang larawan nato sa mga Katoliko dili na Dios. Oy kawan na itudlo sa mga pari nga Dios na. Kaya ang definition anang Dios kana bang gituhuan nimo nga mauna unya di tinuod. Na nasa 1 Corinto 8:4. Pananglit mayong ka nga Dios man na unya dili tinuod. Mao na Dios.
Basta namin ka, doktor, kay dili tinuod doktor, pusil-pusil, kay dili tinuod pusil. Kana pong Diyos, gituhuan ni mong Diyos, nga dili tinuod. Mao na Diyos. Ang pangutana, kana mga larawan natos Katoliko, mo qualify ba na nga Diyos? Dili, nga naman, kay wala man itudlo sa pare, nga Diyos na. Larawan lang na. Gihimo na to na as mga sacramentals. Unsa man ang sacramentals? Mga symbol nga mahimong gamito na sa Diyos pagpadagayday sa iyang grasya, paghimo og mga milagro. Dili kay ang larawan mo'y gamilagro, idolatry na. Ang simbahan bawal anang pagtulunan nga ang larawan jud mo'y gamilagro. Wala pagtulunan ng Katoliko nga kung maingon gayta nga ang larawan gamilagro, ambot pasabot ana, ang Dios may gamilagro, gipaagi lang sa larawan. Dili kay pag-ingog larawan gamilagro, ang gahom gikan sa larawan, dili pwede. Dili pwede na way gahom ng larawan. Mao na. Simbolo lang ang larawan, sacramental. Muna, kanang larawan sa Katoliko, sacramental images, dili idols. Lahi ng idols, oy. Basta ragon mo katikisim, gi-explain na pag-ayos katikisim, unsa ng idol, unsa ng sacred images. Mga larawan, nindot kayo na gamiton sa insakto. Katabang na ito nagpahinumdum. Ako lang sa balay mo, na strategy na ko. Imbis larawan nga dili maayo das kong kwarto, magbutang kog mga larawan sa mga santos. Ano man? Kay makita tanang larawan sa mga babae nga mambot, takaingon nga dili ka palit og saktong sinina. Kwartahan man tanaw nimo pero di magsuot og saktong sinina, kaingon tag kulang magpanapton na, Makita tanang ilang mga larawan, makahuna-huna tag immorality. Pero kung makakita at naglarawan sa mga santos, immorality atong mahuna-huna na, ang atong mahuna-huna, katong bayanihon nilang buhat. Sa buhi pa sila. Makahinumdum taon sa gibuhat ni San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, unsa to ilang kinabuhi, inigkakitsa na to sa ilang larawan. Mutabang nagpahinumdum na to sa mga maayong butang. Pero maingon din yung mga igsuon na itong dili Katoliko, paseloon lang kay honest mistake. Sipat lang. Mayroon din sila, ayaw mo na mga ribultos Katoliko kay mga Diyos na. Say Diyos. Gitudlo ba na ispari nga Diyos na? Kaya ribulto. O na nga, hinahinay na tagpamalandong. Kitang napaghapon sa gawas Katoliko nga kanunay lang sigig paghukom nga mga Diyos kuro ng larawan sa mga santos. Okay. So, mauna. Kapit na 5 minutos na lang kapin. Daghan pa kong ginahon na. No? Ako pa untang i-expound tong Romans 12. Katong argumento ni San Pablo. Ito bang niingon siya nga, vengeance is not ours. It's of God. Una usa sa basis sa Katoliko nga nung gidiffer ng death penalty. Aron atong isiguro ba nga, kanang pagpatay, ang Diyos ba'y gabuot? Ang Diyos gyud may gabuot, ha? Una nga, nisupag ang death penalty ang simbahan, kanang kabubuton sa tao. Unya ako, mamalandong ko kanang sa atong namunuan ron nga death penalty, ambot og kabubuton man na sa Diyos kay una, gilampaso tao ng simbahan, ayaw pag bugal-bugal, no? Ginoo na lang, no? So, ambot lang kung ano sa'yo, makaingon po ko nga sa Biblia God, na ay panahon nga musilot ang Diyos, ipaagi niyag mga taong mga dili pud tarong. Nahinumdum mo tong panahon ni Nabucodonosor nga sinabukod ni Sar gigamit pud sa Diyos pagsilot atong mga tao niya ba, mga Israelitas nga mga badlungon. Iyang gihulagway nga iyang pagsilot. Usahay makaingon po ko nga siguro kining atong presidente ron mura gihimo ning latigo sa Dios. Mura bag Nabucodonosor ba? Agi sa atong pagkamakasasala. Munang ako say maingon ko dili ko maghukom po sa atong presidente, no? Pero di lang po ko moingon nga sakto na iyang pamagi.
Kay lahi man yung gitudlo ni Kristo diri sa Bagong Testamento. Siguro, ang atong presidente ron, murag gihimo na siyang latigo. Muna nga ako gani, muna po ko sa kong kogalingon nga, munang bisan supa ko sa pamaagi sa atong presidente. Pero dili ko kahukom niya. Nga naman, kay basin gihimo na siyang latigo, nato. Nakasabot mo sa kong point? Mura bag sinabukod-nusor ba siyang panahon? Nabukod-nusor pagano? Pero tanawa ninyo ng istorya sa panahon na Bukod-nusor, di ba gigamit na ni sa Diyos? Pag latigo atong yang mga taong badlungon. Nakuha ninyo akong point? Muna nga, dili ko ka hukom sa atong presidente. Kay basin gihimo ra na siyang latigo. Pero atong itudlo po na itudlo simbahan. Nganong ni supak anan dit penalty. Kay naaman ta sa simbahan nga site, no? Nga ang simbahan gud gusto nga ato yung buhaton ug unsay gitudlo ni Kristo. Gugma. Love. Basahan ninyo ng Mateo 5, gi-explain na diha unsa nang formula nga kung bunon kag bato balusan og pan. Dili parehas ang formula sa Old Testament ug New Testament. Galambo ang balaod sa gugma. Ang balaod sa gugma ron nga gi-emphasize sa Katoliko nga arong sigurado ta nga dita masipyat pagsilot og death penalty atong ipapasa Dios na. Mo na nga gisupakan ang death penalty na ron sa tawhanon. Supak ang simbahan para nga ang mga kriminalya sa prisuhan matagaan yun sila whole life. Tibuok nila kinabuhi sa prisuhan, opportunity nga magbag-o. Tagaan sila dakong panahon nga mabag-o. Ang uban, makadungog kong istorya, mabag-o pa ba na? Murabag nawadag hope ba? Ayaw pag-ingon ana, daghang kong nahibawan nga gahay kay ulo, pero nabag-o yun. Daghang kong nahibawan ana, ay di ta mag-una-una. Dili na to i-judge ng kasing-kasing sa tao, bisag unsa kagahi. Kaya madutla na, maabot sa panahon ito, kasigurado na, dito ka, mauna wisdom sa simbahan. Para masiguro na to ang hustisya, nga ang pagbuot yun sa Diyos, mauna nga, ipapasa Diyos na to ng death penalty sa adlos paghukom. Parang sigurado ta, dili papaltos. Then, ma-express po na to atong love sa mga kriminal. Kay, sa daang kasabutan, God, basta kaaway gani pat yun. Pero sa bagong kasabutan, unsa may gitudlo ni Kristo, higugmaa ang mga kaaway. Higugmaon pagani, sa una, batuon hangtod patay. Pero ang tudlo ni Kristo sa Bagong Testamento, higugmaon mga kanong kaaway. Higugmaon ang mga kasasala. Unsa man paghigugma mga kasasala nga ihawon dayon. Logic, iso na yung sa gugma. Muna mga tinahod nga tigpaminaw. Pero I know nga, daghan pa ninyo nga wala yun kasabot nga ano ang simbahan supakan na. Pero labaw sa tanan, musalig yun ko simbahan kay gitagaan man gud siya keys of the kingdom. Una si Pedro na panunod ng katungdananan ni sa mga Santo Papa ron. Dayon kanang gahuma gi-express na nga naagi na sa tibok simbahan. Mateo 18:18 ang inyong idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Muna inigtingog gali simbahan, tingog na sa Dios. Lucas 10:16 ang naminaw ninyo sama ang naminaw nako, ang wala minaw ninyo wa sab minaw nako. Mateo 18:17 kung doon ako na yung mga kalibog adto simbahan. Kung dili mo tuo simbahan, isipong sinner makasasala. Unang masalig ko simbahan. Sigurista man ko. So, mauna nga, ako di ko kasigurado ako may magbuot anang death penalty. Pero kung simbahan ay magbuot, sigurado ko. Ano? 1 Timoteo 3:15, ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Murag kulang pagid, murag napayawan ako mahisguti. At ang ininyo sunod Domingo pohon, mga tinahod nga tigpaminaw. At ang ininyo sunod Domingo pohon, ang dugang paniini. Wa namang tuigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa atong dapit sa Diocese of Dipolog, sa ngalan sa atong obispo, Monsignor Sibero Caermari, ubanas mga kaparian,
Kini ang ubos ninyong alagads mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga higala, igsuon diri sa technical side, Dani Luod og Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak Arimen.